Pagsakay ng series pa. Oh, lagi. Aka ng yelo. Nali series itong. Bubuk mo ka eh. Kanang series, ilo, gina, di ba? Sakay kong series. Pagsakay na ko sa series, ganiha, hayag pa to, ganiha, mga alas 4, kung siguro to, alas 5 pa to. Oh, niya? Hayag kayo. Dagang kayong pasahero. O niya? Na ako'y kasakay, babae o lalaki, ang mga bastos kayo. Ano kayo mga bastos? Kining mga millennials, di ba? Bastos kayo kay gano. Oh. Daghang kayong tao, hayag kita ka sila doon. Magsige man sila gakos-gakos. O niya? Kita ko. Oh, sus na sama ka. Kita sa mga Bisa ko ting hayaga. hayag kayo. Oh, mo gini mga batanon lagi. Ngayon, yung mga generation, mga Gen Z, yung Gen Z may tawag gani. Sus, mga bastos ko. Ang kining, yan nagkakos-gakos naman to. Ang kining mga babae, maugyoy mag-una-una. Sa mga laki? Oo! Pagkawag ko'y batasan ko. Kining mga batanon ron? Mga wagi mga batas. Sus, ang babae, mag-una-una yun, ilis ang laki. Gigakos na to. Oy, ang babae, mukis, Diyos laki. Mukis, yun. Diya sa siris? Siris! Untog na ko? Utong! Ayaw! Utong! Sus, ang babae, Nga naman. wa ka kwanta. Ano di ay? Gihupo niya iyang bra. Muna. Sus, pag nakita sa lalaki, isup-sup na yun. Diya sa siris? Oo. Untog na ko? Untong na ko. Sus! Uy! Katong mga bata pa kayo. Mo ba? Nagtumor ko tumay sana. Murag taga puong dito. O nakapuong dito. Pinag-inad sa babae. Oy, ang babae, naas mga 19 ang edad. 19. Isuloy Unya, ang laki. Mga 4 ka buwan. Sabi. Iya tong anak ko'y nagpasuso ko. Iya, bitaw tong anak. Gimanahan sa Bitaw kay nagasya siya ang anak. Lalaki man niyang anak. O niya ron, iya patog gihagwa-hagwa, gigakos-gakos niya. Niya mo to, iyang siyempre iyang anak, iyang gikisan, nihilak man na. Igutom dia ito, mo to, nga iyang gipasuso, iyang gipatutoy. No? Sus, kung gipatutoy niya ang anak, ang babae nakita iyang dughan. Klaro kayo. Ikaw ba? Naong ikaw. Klaro ka nagnaong mo. Nga naman? Namuso ka. Wow! Pumusoy! Nilili. Wa! Saan pumulit-lit? Iusar mo ka. Tanaw yun ko. Moto, napasuso man siya. Nakita iyang dughan. Puti laging dughan sa babae. Ano ba? Taga-puok. Moto niya. Buutan man kayo ng taga-puok man. Ano naman? Akong ipamutan na ang babae. Goday. Mo din ang anak. O kuya, ako ang anak. Ang ganang dughan. Nakita. Puti lagi kang dughan. Ano niya? Yung sa babae? O, ingon siya nga, kuya, dili lang ako. Ang tanang mga babae, kaming mga babae tanan, puti inigdughan ang tanang babae. O, kay ano, magsige man sila bra, unya dili mainitan, o na nga, muputi ang ilang dughan. Ingon na, di na. Oo. Di ko mo to, oy. Ano man? Kita lagi, sige lagi nag-brief. Lagom lagi nagkunot. Sabi mo, oy, natural mo lang kung ginain mong kunot. Ano man? Ang naman niya tabot sa series. Sige mo rin, manganta na tayo. Halita kayo, manganta ka. Mga tata, Pero sino na manganta? Magpaila sa ta. huwag nilagay lang nato, no? Oo, sige, paila sa ta. Bitaw may gala, no? Nagkailan naman siguro mo sa dos kompanyeros. No? Pero kami diyan gitawag og dos kompanyeros, the new generation. Ako diyan si GC Baran. Ikaw, magpailasan. Just call me Tikong. Ang imo nga, nga nimo? Tikong. Ang apelyido. Kong. Ang imo pangan? Tikong. Ang apelyido? Ginangkoy kong. Ako prito, ha? Ako pritohon. Oh. Tikong kong. Kailan nga sila na to, mga tata. Mga tata. Ikaw, guwato sista ka, layo, ayo. Kasi may mudoyo. Ako lang doyong. O, ibig ko asista. O niya, din sa may mo kanta. Kitang duha. Oh, hindi ko sista. Oh, kisa may mudoyo. Ako lagi. O, kwa asista. Kwa ba? Kwa! Lagi. Balik ka, manimala ka ron. Yok lagi. Ikaw mga bata, bihib lang mo diya, ha? Kaya gini na ba ang dos kompanyeros, new generation, kasi pagkaingaw mo nga lain ang mga kanta, ang mga pasiaw, kini ito lingaw-lingaw na kini. Kaya nangingaw mo yung sa idol turaksoy, kinahanglan nga, hawa tayo lain yun natin, paglingaw rin nato din sa itong kapistahan. Kaya kini, sungkod pa rin sa inyong pista, di ba? Sungkod pa rin sa inyong kapilya. Okay, San Juan. Okay, San Juan. Ato sa pakpakan ng ato pinanggang patron. Okay, Senior San Juan. Okay, pakpak! Alright. Pero kung, Manganta ta. mga tata, pero na ako'y
na viral magani na ron sa Facebook. Mau ba? Katong kantang karaan gani siya kanta gani siya sa Dos Compañeros. Oh, nya. Katong mana gani? Kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin ka, yung anak ng bumbero. Apa deh? Bomba siya, bomba ako, bomba kami dalawa. Pagsapit ng gabi, bomba, bomba, permi. Apa itu? Merewat, mana itu ketahon? Oh, ano ako sa katawag kay? Apa deh? Di ko kamao ana oy. Ganun ka kumao. Tagalog ba na? Kalisod na Tagalog, Bisaya ako ko, di ko kamao mo Tagalog. Pataka mo na ka. Sa'yo naman kayo ng Tagalog. Usa pa kasaya mo ko kasamutan na. Weh, tuluan ka rin, tuluan ka. O sige, tuloy ko. Pinsan mo pag Tagalog. Ang kanang Tagalog, basta ang katapusan gani on, iin rarani mo, Tagalog na na. Ang on, in, Tagalog na. Oh, sa'yo na din kayo Tagalog yay. O sa'yo na lagi kayo. Example ha. Kanang ingon na, kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin. Alam mo na siya? Okay. Unsa may tinagalog ka ng pilion. Piliin. Oh, kana. Tagalog na rin yay. Ang on, in na yay. O kasayo na din Tagalog yay. Yung pagkaon. Pagkain. Oh, kana. Oh, sa'yo na din Kanang Tagalog. kaon. Kain. No, kana ano siya kanang bituon. Bituin. No. Kanang kabuton. Kabutin. Dili pa bitaw na. Sakura. Tagalog na. Ya kanang kini. Kanang utan. Wah? Utanin. Ayan, sige, sa gabi. Pero ang hindi juga ganahan Tagalog. Kung ganang Tagalog, maglisod ko, magsabi ko nila. Sige, ato Sayaw na lang nato. Bilisayo na to. Ang atuan na lang yung kanta to katahon. Atong original to kanta. Sige. Sa Dos Compañeros. Okay. Okay, Miguela. Unang galit sa Dos Compañeros. Asa to ba magkontesta sa ato mga uyab ani? Oh, mga uyab. Si. Ya, daghan ka uyab. Oy, na ako'y uyab, oy. Kaya sa may mga uyab. Oy, so tiyan, teka, ako mga uyab, mga profesional. Oy, mas daghan ko uyab nimo. O sa uyab mo ba? Oy, kana si Jonathan Labirte. Oh. Lamostre. Oh, Lamostre. Lamostre. Sige. Oh, kana si Jonathan. Kaya ba may sa daghan kong uyab dinis buok? Mau ba? Sa ilahan, nakauyab ko dito sa ila. O sa uyab nimo? Ilang labadera. Kapati ka na, Hoy. labandira. Yes, gawas. Ano man? Kauyab ko diha. O sa uyab nimo? Tindirang barbecue. Di sa mo, manimahutang anuhos. Ano to, hinawayo. Mura sa taglay uyab. Uy, manaway ko, simple ako uyab, mga profesional. Profesional di ay. Unsay na uyab nimo? Nakauyab ko maestra. Kabati ng maestra. Kabati, kanano man? Baho man ang suok. Nakauyab ko doktora. Ni samot, bahong medikol. Nakauyab ko mangunguot. Kaya pasagod. Kanang mangunguot, profesional di ay na. Sa padek ading midwife, mangunguot man na. Ang midwife di ay. Hindi ka ta maglalis. Magkuntis at kinsay na ganito kuya. Okay. Ato lang din sa'yo, di ka ta magkinagalog. Di na ka magtagalog. Ano ito sunod Ako yun na. Larga. Okay, larga. Kon ako'y ulitaw, gusto ko ako maasawa. Isa. Pilingon ko, kanang maestra. Oy, maestra, kinatsila na. Okay sila. Bini saya. Magtutudlo. Di, ngano man. Tutudlo siya. Tutudlo sa ko. Tutudlo namin duha. Ini tumang gabi. Matudloan. Permen. Ako na to. Kung ako yung tao, gusto ko ako maasawa. Masama. Pilion ko, kanang tindira barbecue. Wow, hindi na radikyo. Nga naman. Motuhog siya, motuhog sa ko, ang tuhog-tuhog kaming duha. Hindi ko magabi, matuhugan, permen. Kaming duha. Nangitang asawa. Bisang kunsa. Basta wapang asindira. Ako na sa. Kung ako'y ulita. Ako maasawa. Isa, Piliun ko. Isa. Piliun ko. Kanang doktora. doktora, ngano man.
Unsa man? Piliun ko. Kanang labandera. Oh, ngano ay? Kuso-kuso siya. Kuso-kuso siya. Kinusuhay kami duha. Ah, Ito mga gabi. kagabi. Buwa-buwa. Pere. Kan akay alita. Kan akay alita. Ako maasawa. Piliun ko. Piliun ko. Kanang tindirat es kindi. Tayo pa na doon. Pagi klaro. Hindi lang eskindi. Ginaginot pa namin mo. Ah, ginaginot mga inimong labandira. Hindi lang eskindi. Oh, Nga naman. masop-sop siya. Masop-sop sa ko. Masop-sopay kami duha. Dito ang gabi. Mauwawan ko dito. Tama di, way klaro ni mo. Gabi haratang sige kanta-kanta. Kunya karon pa ka mauwaw. Tama di ay. Ang kanang imong uyab kong. Hindi raman ka nag-eskindi. Tindira lagi ka eskinde. Kunya. Kanang imong tindira eskindi. Musok-sok pa ka na. Unya, masop-sop pa sa ko ba? Kaya ka na, tiwasa ka no. Dito ang gabi. Nga naman. Masud iban perme. Kung ako yung litao, kung ako yung litao, gusto ko ako maasawa. O saman. Piliun ko, kanang tikagod og lubi. Tikagod og lubi kay api. Oy, kanang tikagod og lubi, kanang ay tigbuhat og puto, bingka, budbud, biko. Uy, tikagod ba ng lubi? Ngano man? Mukod ko sa ko, kinagkuray kami, duha. Ah, Hindi ko magabi, gabi. buwak iyang lubi. Ako'y alita. Ako'y alita. Ako maasawa. Isa, Piliun ko. isa. Piliun ko. Kanang mamuhi o baboy. Mamuhay baboy, daghan naman na doon eh. Ganahan kay ko ng mamuhi baboy. Labi nagdalaga mamuhi baboy. Nga naman. Muungat siya. Muungat sa ko. Ungat-ungat kami duha. Inito ang gabi. Ano ba ang gabi? Kamu Richie. Perme. Wala. Teka, usay wala. Bulan na ta. Undang na tayo. Sa abo ni kondisyon na nun. Atong punan. Mga bata, gusto mo punan? Punan. Ah, balik punan. Mga tataglain ba? Oh, lain di ay nga kanta. Mga bata, gusto mo mga taglain? Lain. Buka Ito po igala no. Naimayo ni. Ito, sutihan ka mo sinod na igala. Kining amo ang panag-partner isip dos kompanyeros new generation. Sideline na dyan mo duha. Tinood na. Oh, kay kami lagi ni sa tagsa ka trabaho. Tinood na may gala. Ako usad jud ko ka computer technician. Tinood na, kinakong partner, o sa ka computer technician. Oh, Kung ano naman gubang computer, mga TV, CPU, laptop, cellphone. Ipaayo ani. Oh. Tiwas yung kagubang. Ayay, manaot man ako. Ako usa ko ka computer technician, kini si Tikong na sinisiyahan na human. Oh, siyempre, naginahuman. Unsa ganito imong nahuman ko? Marine engineer. Si Tikong usa siya ka marine engineer. Di gani ka to eskwela kong? Cebu, doctor. Kay ano daw? Okay na nangatawa kay mga dikir man na sila. Ay, dikir. Kay kana nga tawa, mga suhito na sila kay Cebu City raman ta. Kay bao na sila nga ang eskwela sa Cebu Doctors. Pangalang daan Cebu Doctors ang eskwela diha mga doktor, mga nurse, nursing aid, pharmacist, mga midtech, mga related courses sa medicine. Kanya marine engineer ka, Cebu Doctors ka eskwela, wak man adito. Sabi, suro itibok si doctors. Nga naman. Kalaway lang kisami, kila mga bongbong, mga marine plywood na ako'y nagtrabaho, anak. Ang ipasabot, panday day ka. Ano si pasabot ni mo? Ang akong ipasabot ba, ang imong kurso ba, ang nahuman, kurso. Ay, simple kayo. Unsa man ka? Graduate ko baka psychology. Ayun, psychologist day ka. Oo. Ayan, ako saan naman karon? Nagmaestro lang. Oh, may maestro. Ganun yan. May maestro sa amang, na aman. Di mga nag-maestro. Sa mga amang. Nag-maestro ka sa man. Oh. Bari ay, para mo to, may sampol ko no. Ay, sampol. Oy, so tiyaga kinipalitan mo na akong mga estudyante. Ako na sila aksunan. Kuha na ko. Saba niya, ay, kabastos po ni mo. Ay, bastos anak.
Kung majority sa ato ang mga audience karon mga bata. O nahibaw ko. Nagbinastos ka o ng mga bata o. Dili na bastos. Sultihan ti kag nagunsa ko. Nagunsa mo ka? Naglakaw ko puno sa banyo. Laan pa niyo ko banyo. Pag abot sa portahan, apli ko. Chik, chik, chik. Sunay ko. Good. Diha nagsugod ang krimen. Hay, may krimen, ana. O kanang imong gihikap. Unsa man na? Uy, ang shower, wa mo aga. Shower o mo agas. Kanya ka naman na mga. Siyempre, pag ano, ang gripo, wa kaya po mo agas. Shower ko no, wa mo agas grip o mo agas. O nyabi. Nganong iyo masimuton mo? May nito umang gagamay. Pag simhog na ko, kay kaya. Yan, nabastos din na. Ay, wait laroy. Tanang sayon lang. Ah, sayon. Ang sayon kayo ni. Siyaro rin kitakan. Aeroplano. Hiniroplano. Helicopter. Samot, wa kaila. Buyog. Ah, grabe ha, wag yung kaila. Langaw. Wa kapon. Lamok. Di kapon. Oo, kailan na. Wa ka kaila. Wala. Oy, kamot ni, kamot. Grabe na kamot. Wa kaila. Ano ba? Mga bata, ay magtuo na niya. Sabi binuang na imo ha. Imo rin mo bugal-bugalan. Luis, so tuti ati katikong. Imo ha kong binuangan. So, hito rin ba kayo kong boto sa armas? Iyahay. Boto sa armas. Kislisingan. Kabuto kong armas. Taganang sa butuha. Bisa kung sa klase ha. Kini. Una palang boto, kay baon ako. Usa butuha. Boto sa 3-8, kalibre 30, ikot so 3-8. Ay, Sayon. Kini. Ay, saba mga bata ha. Okay. Hindi mo to na. Kani, harap. Paminawa. Ay, yung bata ay, boto. Oy, armas ka na daw, armas. Kay baon ako sa armas ha. O sa armas ha. Boto sa 45, magibutangag silencer. Ibaw biya po na. Gusto na ko kung kanang gigamit dito sa Marawi, dito sa Mindanao, katong mga tag-as ba? Katong mga tag-as na armas. Armas at tagas? Oo. Na ako. Nag-powered ba? Siliya ko. Tistingan. Tanaw tag ini. Be, ikat ba kayo? Tanaw tag suwito ba kayo? Arbalite. Iya. Kasayon. Kinit! Machine gun. Kasayon. Right, armas at pero kinit. Pasalin ako, dili katakan. Kinit! Tak, tak. M16. Adre, Baby Arbalite. Garan. adre. AK-47. Adre. Shotgun. Adre. Bazooka. Muntah. Unsa man na? Patol na ni. Ay, way klaro ka. Ano ba? Wa kay klaro. Ano laki? Ang atong sabot, boto sa armas. Ano naabot ko kang patol? Bako naklipo ko kaniya kay patol ka na. Ay, sige, kang ginawala. Wa din kay klaro. Da, wala ni katakan. Wa kataguan. Sabi niya ay, Sabi niya, nami mga bako, nakay mga kanta mga bako. oh, pero kung Oh, kanang unya ra kung nang kay kanta mga baguron pero na ako'y ganiha, na ay ni-request ako ganiha. Unsa man? Na ay ni-request ganiha tiguwang. niya? Oh, tiguwang pagkantahon ko niya katong karaan kanta katong yung request doble kara. Mao ba? Oh, Sige kanta ha. kantahan ako. Kantahan tanay. Awa ko hibaw, chika na may nahibaw kay ino maka. Sige, pero kung paano to siya mabdos na ba to ko? Mabdos? Oo. O kanta ha kay makuhaan niya. Magwaan oh. Hilak naman ka diha. Ikaw ba? Kasi may nag-request na. Kato laging mabdos. Sabi rin, pasagil mo mabdos, imo-imo naman na ba? Ay, request na niya kanta. Hibaw ba ka? Ano? Makalungo ko ng kanta ha. Sakitan gyud ko. Ay, ano sakitan man ka? Muna kanta ha, nagibiyaan ko sa kong asawa. Iya kantahon gini mo. O gibiyaan ka sa imong asawa? Oh! O mayra? Ang sa! Gibiyaan ka? Mayra ka ron. Hala. Ay, gibiyaan di ay ka? Uy, ka may pangalan sa imong asawa? Jima!
Si Jima? Oh. Ay, ngay mayo, ano tikong ngay. Tagadiin man na si Jima. Tagapuok. Tagadiri na sa puok si Jima. Nay mayo, ani. May imo na lang kantahan si Jima, imo ang haranaan, para kung paduol ni mo. Hindi ka ko matuunan ng Jima. Ay, pananghid lang. Sabag ay. Sige rin, hindi pala lang request. Hindi ko mukantaan niya. Ay, ako lang mananghid ni Jima. Sige pananghin niya. Day, Jima. Naamas tikong diri, imo man na, imo man gibiyaan. Kantahan ka niya para mabalik ka. O, sige, kantahan ka. Tuyuki. Mga higala, doon ako'y problema. Ibiyaan ko sa akong asawa. Di ko yung laing bana. Kay gamay ko nung ining ako. Asawa ko, maluoy ka. Ikaw, ragyod akong gihigoma. Puslan man nga wala ka. Maghigog ko karong gabi una. Uy, tikong, ayo, paghikop. Ako lang tabagan si Jima para mapauli ni mo. Kaya kay tambag Jima. Akong tabagan. Pantay mo sila. Inday Jima, maluoy ka. Pauli na sa imong bana. Bahala na kamay iyahan. Kung gusto ka, dako ring ako. Ikaw ba? Ingon ka, nangampong ra ba ka na imuha murag botilya. Mura bitaw ni butilya. Murag botilya sa Red Horse? Dili. Murag botilya sa ko? Di gihapon. Unsa din ang botilya? Botilyas ipikasi. Piting, kalain din sa kwadrado. Kasi paano niya hanghang masal. Dalakong. Oh. Namay mga itadidaran diri. Basin o ganahan ni sila Explora. Nakoy kanta, katong kanta sa Scorpio. Ya, Scorpion pa. Oh. Lali kay Scorpion. Miyan nindot. Oh, ini. Okay, baby. Yan ay, ganahan ni sila. Klaro ito, anak. Ano man? Ako nakanta ko, dali nga na masigim ka, panggoy up diha. Ang hingaw kay mong kanta katukol man ta. Hingaw Ay, ka? mga batay katukol si mong kanta. Ngingaw din na siya, kay always somewhere man na. Sapa di ay. Pati ani mong kanta kamingaw ana. Ika na kayo mo ha. Oy nakoy ako dili mingaw. Dili mingaw. Aligre ni ako Unsay may title? 20. Oh, 20? Oh, Nya unsa may duyo? mao na gyapon. Parehas ato? Parehas kay magloyo. Ang title lang ano gyusap 20. 20. Oh, Ladies and gentlemen, kantikong 20 kono. 20. di mo magluka mga bata. Title 20. Ah, kinuha man ako, nakoy lain, nakoy The Beatles. Nada kay Beatles. Oh, usa magkanta? Let It Be. Jay, let it be. Okay, may gala. The Beatles. Let It Be. Okay, mga bata. Bakbak. When I find myself in times of troubles, Mother Mary comes to me. Whisper words in my style. Let it be. Sos, punos mo na karaan ni mong kanta, oy. Kay bawos na ito na, let it be, karaan na kayo na. Ayan, nakakay ba ko? Nakoy ako, binisaya na.
Ha? Oh, Binisaya na kung letter B. Saya kayo na. O sige. Okay lang ka, kayo na. When I find myself in times of troubles, Mother Mary comes to me, whisper her words of wisdom, let it be. Binisaya. Bisayan version. Letter B. Letter B. Letter B. Letter B. Gisapongan sa whisper. Letter B. Ay, whisper. Yung ka, binisaya. Binisaya bitaw na. Kanya ka ng letter B, binisaya din na. In English. Kanya ka ng whisper, binisaya din na. In English ka po. Binisaya, tanang. Binisaya yung tanan. Sige, binisaya tanan. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Kitap-tapan sa panty. Litrang B. Kanya, oy, bastos man na. Bastos na saan? Oy, ang nakabastos, anak ka ng panty. Uy, ang ano din? Kung ng panty di ay. Kuhaan ang panty para dili mabastos. Bastos mo na yung kanta. Os kukuha akong panty, di na mabastos. Sinawa na yung pinabanting. Bantay kayo nagsugo ha, wala yung panty ha? Oh. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Gikuhaan sa panty. Kitang B. Ay, wala ko kayo. Na may mga bata, dire ko, may mas mayo, mga tatag mga baturon. Uy, Lord, kanak mga TikTok. Oh, TikTok. Uy, naamoy TikTok ko. Hari ka. Oh. TikTok ba? Oh, naalagi ko. Ako, nagaling ko yung TikTok gani. O sa TikTok ni mo? Katungwa na ba nga? Dayali diri, birahi diri, diri, diri. Asa kayo kata-kata sa kabata ka TikTok? Asa ba na? Kanang kong munani, Ano, kana? anaw munani, munanay, murag iting lanay. Narikilain. Nasa ganito ko? Asa to? Kanang katong kuan gani, katong kata sayawon sa mga bata gani. Asa na kataha? Katong na. Initang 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 ini kada ting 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 tang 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 mana ba? Ting tang tang. Oh. Nabi ka na. Na binisaya. Meminaw ko. Para imuhan ni paminawa. Oh. Tikong dakong atang sige panliklik sa iyang silingan na buking nasakpan. Piligyon mo ondang sige panglilik igabaan gibarang ang tintin na tangtang. Sama na eh. Tang-tang naman ang ting-ting. Ako na ako'y lain. Asahin mo? Kagkakataos mga bata, di ko kasagot. Asahin niya na? Wala ka na ko. Magkayaw-yaw-yaw ra. Ah, mag-rap? Oo ka na. Sa kapunta, to the moon. Rock red. Boom boom. Sa kapunta, to the moon. Rock red. Boom boom. Patakan-patakan. Huwag ay hinungdan. Ika-disgrasya. Ditsus prisuhan. Tawag amigo. Ang mata na mo mula. Pertis ka. Huwag may tumpa. Huwag bae. Boom boom. Ay, wak mo na itong patumpay mo, hari ay. Kagay ko, nasa ko yung bagong. Asa ba? Katong binisaya na, katong ganahan kay Kwato, na viral kinito sa Facebook. Lasa to. Gawa na ba? Ako na problema kung asa na mga kita. Dahon na laya, akong amigo na tinain. Sa mahimutang, sakit iyang lughan. Kay na siya, wala ka rapapam, pamrapapam, pamrapapam, pam. Hoy, nasa kay ako na. Nari kayo mo. Nasa kay na. Himbal ka utan. Verbal ka utan mo? Oo, himbal ka utan. Ibig ka no? Oh. Ay, uminaw niya? Tarong na. Lagi. Bantay binuha nga, larga. Ako na problema, akong uyab nagbiga. Gipainom na kong tuba mo, baro mo, yaka dili siya mahimutang iya. Ako ibirahan, pusa ng lagot ko, akong siyang gikabayan. Nagtikang-tang, nagtikang-tang. Dako iyang bisay na abot sa iyang bugad. Nagbakang-bakang, nagbakang. Apa dia ada? Bakal na. Apo yan yung mga tagkwarta eh. Tagkwarta ba? Liskat-liskat sa ilong. Ito, nakakilay ko. Isa. Nanawala gani kanang mga bata gani. Nanawala ba? Ayaw mo kaulan.
maghubo. Yeah! Wala rin daw. Wala. Ikaw na. Saba na nuang na mo. Magbugal na mo ha. Nagilay ko. O sama? Kani mga bata kani, sige di kanta-kantaan eh. Nabayiran na din na. Oh, Mau ba? ano wala ba? Paibitin man hamitan mga mga doktora na doktosin pagiyang ng tako na tago na kayo mga utong kumayo mga bihag na bihag star hawagi karabaw murang kabaw. Isa din na kami sponsor, Jonathan Lamostre. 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 O si, ang ato sa nga itong kwan, si Jojo Abapo. Ato ang kameraman. Okay na. At mga kaya ito, ko yung mismo hula ni. Mau ba? Mo ni tig kameraman mo na yung mga director, promoter. Mau ba? Asa tayo mo? Nato yung mga tanong? Oh. Nasa pa ako ato? Nadi ay. Oh, ato si Jonathan Lamostre. Jonathan Lamostre? Oh. Hindi ka no. May duha ka mangki kami nagparaiti. Ang among sponsor si Jonathan Lamostre. At doon na doktor na walay pasyente. Kung doon ay mamatay dito sa morgue. Ang karabaw di matote. Ang akong pares mura og sikpin. Wala kong binuangan. Sikpin sa kahan. Teka, ano ba kilain? Oh, Asa to? maguntis na kain. Na may mga bata. Kung manong tagpuntis sa lain, dito na sa mga bata. Ato lilingaw mga bata. Oh. Ako, nagani ko yung bistran, kani ko? Nani kayo bisra? Na, katuwa na gani. Dili ka ng laki, dili ka ng laki, gwapo. Ano ba? Nagawa na, dili ka ng gwapo laki. Sabi kayo mga nito dalawa, kaya bak sa paminaw na lalay. Nalimot ko. Nabi to wala. Kanan Dili ka ng, agara. Dili ka ng laki, gwapo. Dili ka ng gwapo laki. Hoy, naasa din ako ah. Di ay. Irita na ang hapon. Asa man na? Daghan kay naigo alin. Ya, na, respo, may igong anak. Nay, klaro kayo. Sige ko no, larga ko no. Aruma ha. Pero mo lagi. Dilitanan mangutang mo bayad. Dilitanan mo bayad mangutang. Doon ay mangutang ipasok lang. Ang utangan igukod og sundang. Impas utang. Nasa pinagawa na. Napay lain. Nagalain? Kapag yun. Ang zaman. Dilitanan dako gahi. Dilitanan gahi dako. Dunay dako pero nakiko ko. Pagdoot tritso lang kapiko. Nasa ka? Kasaman? Pilitan ng baho, lami. Pilitan ng lami, baho. Na ay uban baho lang si Moton. Pero lami kung imong kitkiton. Oy, kana di ay. Oy, kana. Ibisan sila. Kana na yung kanang durian. Baho na siya pero kita, lami kayo. Kana na yung ginamos. Sawsawag hilaw ka ng saging. Ikaw ni mo, lami, kitkit ni mo, lami kayo. Yan may mga bata. Kuntis na kanta minata. Ay, masugod ka ni. Hoy mga bata, gusto mo mag-contest ngayon? Oh, nya, wa. Kinsay gusto? Mga bata, kinsay gusto? Kamong contest din eh. O nya, uy, tikong. Oh. Wala man tayong judges. Okay ni mga bata kung judge.
Okay mga bata, kamo judges ha? Oh, kinsa kay nindot mo mo kantang binata, pakpak mo ha. Okay. Okay, mga bata, mag-contest mi kantang binata. Batanon versus mga bright, mga bata. Mga bata, pamina mo karong. Pagtarong mong tubag, okay. Mga bata, mag-contest mi Batanon versus sila man na. Huwag ka lang kalabot na. Sige. Okay na. Pakpak mga bata! Pakpak mga tiguang! Huwag magkira ang konti ko ang esos. Hasta slula, hindi mo pakpak yun. Sige, bahala na, ako muna. Okay na. Okay, binata ha? Binata. Okay, binata. Watermelon, papaya, Dunasay banana, fruit salad, sampung mga daliri, ang lima na bali, dalawang tainga, gibuugan mo sa ilong kurak palwa. Magandang mga ngipin, may kiki sa daplin, diyan ang purok, lumbog ng sapyok na limahong otot. Pinata na! Bati, iway ni Pakpak. Pakpak mga bata! Kata ka na ng ipakpak. Nain ni Pakpak, kay gisugo man. Oy, kini ako walay sugo ay, mamagpak ni sila. Kunya, kini mga bata, punungan pagkinikanta na ko. Sigurado makamao mga bata. Kamao mga bata, di na ko tutuan. Abe, tanaw ta. Okay mga bata, bukanta ko kantang minata, dungan mo na ko ha? Hoy, kamao na mo siyang kanta. Wapa mo kadungo ko siyang kanta. Kamao ni Ditso mga bata, kay mga bata, mga bright ni. Abe, tanaw ta. Liwat ni Jojo Abapo. Mga bright. Ha? Okay mga bata, dungan mo na ko. Kahit kabalang ka, kamao lagi mo. May tatlong bibi na nakita. Ayaw ni Dito. Wala ko na tumahuman mga bata. Ako lang to binisayon kay tinagalog man to niya mga Bisaya man ta. Akong binisayon ha. Mga bata, ako'y mo kanta sa sinugdanan. Unya kamo mga bata mo ikanta sa katapusan. Unya ako ikay kanta sa hugkas. Ang mga bata mo ikanta sa katapusan, ikay kanta sa hugkas. Kaya ka na nangatawa, mo kanta sa 40 Dias. Okay. Mga bata, akong binisayon. Unya kamo ikanta sa katapusan ha. Hindi ko na kung tapos galing mo ha? Okay, ikaw, kaya wak man kay gamit, ikaw na lang action. Ako lang action? Oo. Sige. Kanya, nag-iskot pa tatlong bibi, kanang bibi, igagaw nas itik. Kanya? Ang imong forma, murag itik, pangga na ka. Iguan ni mong lubot, nga na ka, itik. Isod ka ng itik, oy! Kaya ano na mo, sige ko no. Wala mo na! Oy, usap nila! Pabong na mo. Ay, pabong din ha? Ano na itong itik? Itik lang ito. Ano itong itik? Dahil itong itik. Oo, ewan ko si itik. Diba, ang gandang itik, musuyong ka na. O, lagi. Musuyong sa kanal. Lagi na itong itik. Kabaw, lagi ko? Diba ka? Oo. Itik, kung Ano saan? na? Sige, itik ka. Itik ko. Okay, ako binisayon mga bata, kamoy kanta sa katapusan. Okay, larga. Tayo pa, sagot? Nga naman. Di ko ka itik, Ano sa din eh? murang kang manananggal. Kani, ikuat ang lubot. Itik man ko ni. Kuya po palang ko. Di ko kalupa. Kuya po, okay, larga. Mga bata, ako binisayon, kamoy kanta sa katapusan. Si Dudong Tingkong akong nakita, nagtuwad, naghapa, nagyaka-yaka, nahitulong ko kung anong nagtuwad, kay ang kaliwat ni Tingkong. Kay ang kaliwat ni Tingkong. Usa ko! Wakwak! O, kamo, abat! Mga bata, insay daog. Insay may mo kanta na mo binata.
mo kanta na mong TikTok. Kinsay gwapo na mong duwa. Oh, sakto kita, di mura tanan, wag ito ako. Ang pili maka. Happy din ikaw, kay kini mga bata dis po, mga bugo ni mga bata. Pero manang bugo man. Oh, kay klaro na bugo ang ilang kabuan. Ikaw. Wa jud ko kadungog nilito og siya. Kanya gusto ka mga bata, mo sulting siya. Oy, may kanito pag siya, may score ko. Ako pangutanong, kamao ni. Kamao ni mo lito og siya? Oh, sige, pangutan na. Kamao mo lito og siya. Okay, mga bata. Kinsay wakwak. Baon mo ni mga bata. Mga bata, kinsay dakong ilong. Ikaw yung pinatay mo ha? Ang atong school. Tulo. Tulo? Oh. Kansi ko da, duhara ko. Duhara man yung school. Duhara ko ada. Para mag-score ka, ako yung mangutana ni mga bata. May gualista ni. Ikay mangutana. Ako yung mangutana. Mangutana. Mga bata! Kisay naglagok! Mga bata, ayaw maghadlok. Kaya hadla-hadla rin ka Kuya Tikong. Kung ano siya maghadla-hadla, mabukod di siya bata. Kaya ang ilang mga kaliwat ni Kuya Tikong, doon na magoy gamay. Huwag ko rin. Abi tao, tinawad na, among kaliwat doon nagawin gamay. Ano yan ko? Pero kaliwat lang GC, naidag ko. Hindi ka mo galing. Pero, mapahay sa ka. Dito may galan ako. Kaya napa si atong gipaabot si Idol Toragsoy. Napasaluyo. So, mapahuway sa amin. Oh, puway sa amin. Pero kaming dos kumpaneros, nyo generation, nami kasulti ninyo. Bahala, bili ninyo bayran, basta inyo laming pagpakan. Oy, tayo basa. Ngaw na backpack pa mo, di mo bayad? Si Jesus mo ipagpaki, ako pabayad dito. Naong yung kwarta na, Now, kwarta, ganun abot magkadili. hingita kwarta. Okay, maway sa ta. Puway sa ta. Sus. Okay. Maway sa ta. Ato sa ibalik sa ato ang idol Turagsoy atong MC. Pero wala tayo mikrofon. Ay, ato lang Okay. kayo.